nakabundak na mga bisdak! Welcome po diri tanan sa ato ang Real Talk nga chika kinasingkasing nga istorya kauban ninyong kuanting walay char-char diri. Mao kini ang Kuan on One! Og siyempre, ang ato ang mga bisita ato silang abi-abihon kay nganuman. Kani sila medyo kanang maulawon pa ni sila kay first pa nilang enter sa showbiz kanang murag mag-stretching pa ni sila pero dili mo kinahanglan mag-stretching kay kaistorya lang ninyo ang inyong igagaw, ang inyong silingan nga gapautang sa inyong tindahan. So, please kauban to karon kay kani sila very own Bisaya gyud ni sila nga ning sulod sa PBB nya. Kani sila kanang matinahuron, mapinanggaon ni sila nga mga magulang kay mga kinamagulangan man ni sila. Pares gyud ni sila nga kanang ginauna gyud ang ilang mga manghod usa sila. So walay lain mao kini ang ato ang mga the best kaayo na mga housemates sa Gen 11. PBB Gen 11 walay lain ko ang ato ang optimistic ate ng Dumaguete na si Jan! Yan og tawagon na nato ang maabili dancing dung ng South Ko, dili South Korea but South Cotabato, Binsoy! Ayan, siyempre mag-hi sa ato ang mga kuanisens nato sa Dumaguete o sa South Cotabato. Mga taga Dumaguete, mga taga Dawin, mga Negros Salon. Nana ko diri ko yung si Kwan, si Melay. Ang naging aswang na. Oh, sa mga taga South Cotabato dira, kumusta mo dira? Anak ko diri kay Ante, pangutang mo sa tindahan. Di ba, anti bitong utangan na, no? Pero bago ang tanan, gusto sana mo ipangutana din kung unsa inyong pinaka-favorite sa pagkabisaya, sa pagkausa kabisaya ninyo. Kunwari, siyempre sa PBB, nandurod mo dito tanan, nanglangayaw mo dito. Halo-halo, gila tanan, mga Tagalog, sa inyong pagsulod sa PBB, o sa inyong pinaka-favorite nga proud Bisaya, yung kayo mo? Para sa ko pagsulod na ko dito sa balay ni Kuya kay proud Bisaya. Di man sila kasabot sa Bisaya, no? Maka istorya man yung binasaya ay dito. Bahuan eh, baot. As in? Toothbrush baka. Oo. As in, daghan kami Bisaya. So, pagsulod ako, then abi na ko, galaw ako nalang Bisaya ani. Pero sige lang kay English or Tagalog. Unya kay istorya man si Kai. Wala Bisaya ka. Siya then i-react man sila rin. So to like libi kay ko kay daghan kay Bisaya. Then si Mami Noemi ni sulod na, then si Kuya Brice si Binsoy. So grabe and before ko ni gawas, kabalo na mo Bisaya ang mga Tagalog. Bisag si Jaren. Bisaya na. Bisaya na sila. Oo, kay maminaw na sila namon niya. Usahay mo na may pakialam magstorya na lang may og kalam Bisaya. Di ba na gud sila nga. Dili biya mi kanang Bisaya ha. Like dapat diya may mga taga Manila dire. Mo reklamo na lagi sila. Reklamo na. Kasalanan talaga to nga mama namin, pinanganak kaming Tagalog ha. Pasensya gyud. Ana na sila. So, murag gi-invade na sa mga Bisaya ang sulod sa Pinoy Big Brother. Oo, ana lang yun. Grabe gud kay ta mga Bisaya. Kay murag makaingon mo gutang nga natay edge ba nga. Natay edge sa ilaha ba kay. Kusgan ra gyud. Oh, kusgan. Kay kabulo mata mo Tagalog. Di ba? Di mo mapildi sa Tagalog. Sa English po, I'm very sorry. Ay. So, sa Bisaya, sila lang talaga ang hindi nakakabalo ba sa kuan. So, kita edge din nato nga kabalo ta mo Bisaya. Yeah. Diba? Pero, ang taga Dumaguete, bi, ano, kay kanang, sila ang Bisaya nga naga-English po sila. Murag Cebu na sila. Oo, Di ba? oo. English gyud. Samot na siguro kay half. So, English gyud ang household. Tapos sa school nako sa una pod, English pod mi dapat. English. So, English Bisaya gyud. So, lisod gyud na ko pag transition sa Tagalog. Pero muna nagtrabaho naman ko diri so daghan ko nakatunan. Medyo pagsulod na kay syempre daghan king Bisaya. So, pakita na to ang nga ano na to sa Bisaya. Pagka-Bisaya. Kusgan gyud. Mga Oo. pagka-bisdak gyud among manggawas. Correct, oo. So, og English. Pero muna Bisaya gyud. Mag-Bisaya gyud mi. Bisaya gid mo dunggan bitaw na ko sila sulod sa balay ni Kuya uy kay sulod ko dito kani po si kuan paspas kita mi story no so na ba tagi gukod Oo, may nag-iingon sige. na paspas kay Bisaya Oo. Iya para na to normal ra. normal na may taon tawa man ta nagdali kanang murag mo kito Maura normal jud ni nga. siya. Maglibog ni sila abi nila garap daw ta. Oo. Mga Bisaya garap daw. Oo. Pero ang mga Bisaya ang mga nga Mindanawon mauna siya ang kabalo mo Tagalog di ba Totoo po yan, wag ko kahit lang siya. basta di na kabalo ma-fade na lang no pag mo kayo masya
So, moon ni sa ato ang kuan karon. Welcome mo dinhi as a kuan on one kay kanang balipay kaayo mi nga nakagawas na mo sa balay ni Kuya Abi nako dito na gid mo mamayo hantod sa hantod. Korea. Okay. Okay ra jud ni. Salamat. So karon naa mo dinhi kay atong pagaistoryahan ang mga topic nga kanang pagka magulang. Pero kung sa atong topic kay atong topic na diri sa akong likod. Ah, sige, Ako ang sige, gibutan sige. kay gisingot ko ganina ba? Akong gihampas. Naday. Lagi na kay wala. Ay, kabinet sa likod. So mo ni sa atong topic karon. Ayaw mo makakuan mag-cheers Sige, ta sige, maginom sige. tag Ay, tubig. cheers, Tubig cheers. ni siya, limpyo ni. Cheers! Diba? Limpyo ni siya ha. Lami ang lasa sa yung tubig. Lami kini mo na pagkakuan, manay pagka siya. Sorry, Palimpyo rin tinayan Oo, eh. malipyo. Pero kani magud atong topic karon kay ginaingon diri ang prinsesa nga kinamagulangan o ang kugihan nga kinamagulangan. Ay. So iba kani sa topic kani sa pero basi masuko po dayon na kay grabe ba kay mumuri ak mga kuan ni sense. Mas advance pa baraba mo sa mga advance nga mga sweldo din ha. So kani siya atong pagaistoryahan dire ang ilang mga kaagi sa kinabuhi. Dili na ginamin ako ilang kaagi hayahay o ang kaagi kanang kalisod na itama og mali walay ing ana. Ato lang istoryahan kay ang tama og mali dili gyud na mo gawas sa pagtudlo sa mga nakatunan gikan sa ilang mga amahan ug ginahan sa pagtudlo sa ila. So karon ato pa ko di ba sa taga Dumaguete ka Jess? Yes, oo. Asa ka dapat Dumaguete kay adtuon ka namo. Basi magtapok ang mga tao din. So sa Dumaguete jud ka bata pa lang jud ka nya ning Dili ay kaya ako mama taga Dawin. So na-apart na siya sa Negros tapad ra pud sa Dumaguete. Kasi Dumaguete city then towns. So Dawin, so naa diha ang mga dagat, mga ingana. So dito jud ko gatubo. Dili man pud white sand. Brown lang. Brown gray. Gray, gray, oh, gray. So dito gyud ko gatubo. Munang bata pa jud ko, grabe na gyud ang kuan ako sa dagat. Mas una pa siguro kung kabalo mo langoy kaysa Mulakaw. Mas una kong giana sa tubig kaysa sa yuta. Yuta, grabe. May siya kayo. So mura jud ka mura di ka kana mermaid di ay kana mura kag sirena. Oh, may inga na nga itong kayo ko ako kay sige ra kong pabulad. As in tinuod ba nang agi ka itong? Oo, Di ko itong maadto, ano, eh. nya ni man pud kaayo ko kay sige rag naa sa dagat, sige rag ingana. Bababad ra sige. Basta so ning dako jud ka sa dagat unya dito jud ka nya di ba na may American side ba ka? British. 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 Hado ka pa mo sa British. Oh, so nakaadto ka British. Wala pa. Britain ba na nga lugar? UK, United Kingdom, Ayun, yes. oh. So wala pa ka adto dai. Wala pa. Si papa nimo ang British. British, full. And then si mama, taga Dawin gyud. Like, Bisaya gyud ako mama. Oo. So si papa nimo nag-lupad balik-balik lang sa Oh, inyo. nagkita sila sa kumama kay ako ang papa nag-tour, kay nag-dive. So nag-scuba diving lang unya kay Gidayban, daghan. Gidayban, Gidayban gid imong mama. Gid ay mao daing na mao nay nahitabo kung gwapa jud ka AC Jazz. Oh. So dito sila nagkita. Kay gatrabaho pud ako mama sa resort. Nya naa dito akong papa. Dumao na to siya. Na-inlove yun sa And the pag-dive. rest is history. And naan ako diri sa inyo atubangan. Yes, gwapa ka ayo ba? Gwapa ka AC. So dito ya. Pero imo mama wala pa ka atog London. Wala pa. Wala pa gid imo Wala atog pa. London. Kay like sige gigon si daddy pud sa una nga ganahan siya nga dako nami para moadtud to para Filipino culture gid among makuha. Kay ganahan po siya sa values, ganahan siya nga like kitudluan mi a little bit of everything. So halo ko kay si mama conservative. Yes. Tapos si daddy of course British, so liberated side. So as in I got best of both worlds gyud. Ala, nag-English, di ba? Bisaya lang ni. Wala problema. Bisang mag-English ka diri bisang mag-Kastila ka diri walay problema. Sila lang ang problema. Mag-adjust mo sa. Pasaylo ako. Pasaylo ako, babe. Uy, pero tinuod na kuha gid mo ang best. Of both worlds. Oh, salamat sa pagtabang. Sa best of both worlds. So, after akay kuan mo balin sa takay kuan kay Binsoy na pud ka. Nakalimutan Ikaw, na Binsoy. ganito. Nangluod na ko. Dili, sige sa man ka. Si Binsoy ay taga South Cotabato na duol sa mua sa Jinsan. Yan, oo. Muna yung ni Colette. Correct. Ang mga taga South Cotabato mo, landing na ilang airplane, ang airplane gud nila, Sa airport Jensan. nga na Jinsan, gina sila manakayay mo nang dako ang airport sa Jinsan. So asa man ka sa South Cotabato? Sa Tiboli. Ay sa kuan lang. Dili pod. Sa kung asa ang Lake Hulon. Digto Sa Digto ami. kuan. Sa Tibuli. O sa itawag ka na. Naitawag ka na nga lugar eh. Meron ka lamang 5 seconds. Sorry. 3, 2. Coronadal City basta sa Corona dala sa may Marbel, Oo, sa Marbel Coronadal. ana. So dira ka nagdako. Bila ka nang pila mo kaigsuonan. Upat mi kabuk. Unya ako ang pinakamaguangan. Mm.
Nya usa kinabuhi dito sa una, usa ka nang kuan ba yung balay dito ka nang okay man si mama magpapa nimo. Okay man, kung bagyuhon, di pa man pumapalid. Makaya pa man. Makaya pa man. Kusog pa man, ang ligon pa man ang langsang. Oh, buta nga pagligid ang mga kuan ang mga atop no. Oh. Oo. Pero ikaw ang kamagwangan sa inyo mag-igsuon, di ba? Lagi. So giunsa man nimo pagkuan pagtabang kay mama magpapa sa una. Wala. Gikan sa una, wala gid ko gapangayo sa ilag mga balon-balon na mag-eskwela ko kay choreographer man ko. High school ko nagatudlo-tudlo na kog sayaw sa mga lain nga school niya. Dira ko maka-extra og kwarta. Ala, chismiso na ako ng mga maestra nga. Di na tudlo ko dira. Sige 3K. Income man makatabang ko sa akong ginikanan sa pinagi sa pagtudlo-tudlo na ko sa sayaw niya. Dagan po mga teacher nga malingaw sa ko ako. So kung nay mga event sila ginakuha pud ko nilang mga judge silang school. Judge pud murag correct. Anak ko. Karon di lang ka judge, ikaw na gid ang basig makuan nito mga leader na gid dito sa mga event dito. Pero ingon man ka nga di na ka mangayo sa iyang di na daw siya mga mga papa ba og baon. Nganong naabot makasi nga to nga point kay responsibilidad beta sa tong mga amahan ug inahan. Nganong naabot makasabot nga di ka mangayo, di ba siya manghatag? Manghatag pud eh. Manghatag pud, pero di ikaw- lang gid ko mangayo kay tama kay tulungan igsuon no. So as magulang kailangan jud mo mag-sacrifice pod para kabalo pud ko maning kamot para makwarta pod. So kumbaga ang hatag ang kwarta nga ihatag sa kuha, ihatag na lang sa akong manghod para mo na to ibalo nila og palit nila nga. Kumbaga ikaw gyud ang kanang murag nagkuan na ba desisyon kumbaga sa Tagalog pa nagkusa ba nga magkuan nga tabangan na lang nako kasulti sa imong mga papa uy kay ngano ka maghunahuna sa imong mga igsuon. Dili kay talented manggod ka. Oh. Kay maimong ka mo sayo asa man nimo na kuan? Pag- Nakuha. High school yun ako, grade 7. Pag tungtong na ako grade 7, gi-invite na ako sa akong friend niya, sayo-sayo. Cultural dance pa mong isayo sa una. Tiguli dance pa. Anak pa. Kanana pa. Kaya, to, padayon ako. Asa nga, nakatuon ko hip-hop. Grade 8 ko nakatuon ko hip-hop. Sayo-sayo na ako. Sali-sali na ako sa mga contest sa mga laing barangay. Yun, daog-daog man. Asa nga nag-college ko, mo na nang nagamit na ako sa pag-eskwela, college. Na scholar na ako sa mga eskwelahan niya. Maka-attend namin mga contest sa mga lain nga lugar niya, maka solo performance naman ko, mga inana, gina-imbitahan ako, gina-guest na ako mag-perform sa ilang mga barangay, na mga kwarta-kwarta po, lamig ko sa kaninaw. Kung yan, doon kayo si, kung ano kay, kumbaga bata pa lang ka, nakita na gini mo, nagkapait ko yung mga magpapalin mo. Kita gini mo. Usa may pagkapait kay kami sa una, nakabulod jud ko nga nagkapait mi sa unang panahon no. Nga kanang kabulod na jud ko nga pait na ginam kinabuhi kay kanang unsay pamahaw, moro to mo palit og bugas. Kote karon pamahaw, ayha ra mo palit og bugas 1 kilo. Nya usay paniud to dito ra pud pat og ng 1 kilo nga bugas. Di gyud ba ang mga arang-arang man karon kay kanang 1 kasako gyud, 1 kasako na i-grocery. Kato sa uno kay kanang mo palit kag bugas isa ka. Mukhaon na ka. 1 kilo lang uy nya hutbol pag nya kanang gutom pa kay ba. Sa hilo. Tibok adlaw na siya niya. Kana bag yung kanang ikaw pag ang mangutang kay ikaw magulang. Ikaw mangutang dito. Hindi ko mangutang kasapal ko. Oo. Ikaw na po, taas sa kayo listahan diri sa mong mama. Saan ka sa... Ikaw man kasapal permi kay ikaw may pautangon. So nga lagi mo na experience niyo. Pait. Daghan na pait yun yung kinabuhi yun sa una. Katilaw yun ng asin, toyo, mantika, inana ra gyud sa una. Pero wala mo nireklamo ako, wala man nagtatak na ako sa una-una nga maningkamot yun ko para maiahon akong akong pamilya para sunod kung akong mga anak di pud sila makatilaw og kapait nga natilawan ako manang akong gitatak sa akong una-una. Kay ilang magong lugar Jazz, medyo bukid magud ilang lugar. Medyo bukid ni. Oo. Unta makaadto na sila Jazz na yung mga friends mo sa PBB no. Nindot yun. Akong Mga giingnan nature na dito. moadto mi pagkahuman. Sige, uban ko. Kaya nga naman. Kamo palit sa akong tiket. Ay, kinsa mo? Bili na lang ako. Wala ka ilan no na Nalimot na yung tagala. Pero kani magud ilang kuan. Kay ang uban magud mo ingon sila nga karon kay kuan na daw kanang asenso na daw ang kinabuhi, iba na daw ang ira karon wala na gid naglisod dili na tinuod poy. Abi lang ninyo sa inyo ha kay naaman na may mga internet na may mga online. Pero sa mga bukid-bukid sa Kamindanawon, sa mga bukid-bukid sa Visayas o sa Luzon, naapaintay pait kayong kinabuhi. So, muunang naagi mga plano nga mulang yaw gyud Lagi. dali sa syudad para kanang ilang ginaingon nga kanang muangat lagi daw ang Manginabuhi gyud. Oh, manginabuhi gyud para muangat ang buhay sa kahirapan gyud. So, muuna ang kinabuhi nga grabing kalisod so ikaw na nagud ang ngitag paraan nga kanang makatabang ka sa imong mama. Ikaw po sa inyong kahimtang sa una. Kanang imong mama kay kabulo jud ko mama nimo kanang mama kanang kugihan gud siya. Ya siyempre kanang sobra ka kugihan gud niya, kugihan pud si papa nimo, nagday-binay gud sila. Sa sobra ka kugihan ni mama nimo na. Nasalong Kanang wala gid na experience pa pud nimo ang kanang kalisod board. Nagkaluoy sa Diyos wala pod ko kaabot og ingana nga. Nga asin na nung. Oo, murag wala. Murag nanikamot yun pag kayo
si daddy and then si mommy pod nga mahanay ang kinabuhi. Grabe. Pero syempre daghan po dyan pag kaagi. Pait ra dyan po lang kinabuhi. Dili man siya tungod kay wala ko kaagian na dili wala po ko migalisod or wala may mga struggles sa family. So daghan na dyan po kayo. Samot na tong namatay na si daddy. Saka 2019 murag nibaling to ng kalibutan murag ay mauna ni murag oo from very princess gyud kayo and then biglang nawala murag ano na level. I'm very sorry baki kanang murag wala ko na update ba nga nakuha na dai si Oo, 2019 cancer Oh, sa cancer sa kuha. lungs. Oh. So paagi unsa ninyo pag kuan ni mama nimo pila gyud mo kay duha mo kay di ba? Oh, na ako'y manghod pero na ako'y older brother nga half. Anak sa akong papa nung bata pa siya mga 23, 24. Oo. Tas giunsa ninyo pag kuan pag process to? Prayers lang yun. Prayers lang. Prayers lang yun. Kaya murag wala mo po kay oras kayo mag super process. Pero ako nag-absent ko to. First year college ko. Absent ko the entire week, 1 week. Hindi, 10 days. Pag ko ni sulod, dayon magsira kong hilak, ingana, then si mami, daghan man, like mga tita na ko, nagtabang yun para naadiha kay emotional magud pud mi pagka-pamilya. Magila. Lovable jud kay kanang gusto gyud nimo kanang kita ti ka sa PBB kanang gusto gyud nimo kanang mula. Mahag, malambing, oo. Nya kanang dili man sa pag ano, kita mga Bisaya medyo isugon gyud ta pero kita ang kanang mahilig pud kay ita sa mga reunion. Ay, Kita nga oo. mga Bisaya, kuan jud kay ta mahilig ta nga magbanding-banding. Ali mo diri kuan ang bulad lang niya nga sudan pero magtakot. Pero alita diri bahalag bulad. Ingan, muna karon magagawas ang mga housemates na may group chat. So kada na ma-evict, i-add sa group chat dahil welcome to the house girl. Tala asa man ta ugma. Inga na kami po ang tig chat. Then kita na gyud. So ug kinsay free, tala ko yung tatanan. Inga na ra gyud. Kinsa man kani kay dami jud nangutana man gyud sa online kung kinsa ba gyud daw na naghimo pinakauna naghimo sa inyong group chat kay daghang mga fake news nga nanggawas ana kinsa daw una naghimo. Kinsa ba yung unang gahimo? kabalo. Wala po kabalo. Kay- Pero sa sulod ginastoryaan na namo nga dapat na group chat tapos pag naay mo gawas, i-add na. Oo. Pero feeling nako si Mark ang naggama. Sa kay sa pinakauna. Dili siya ang ikaduha. Oh, siya gyud Feeling, to. Wa na gyud lain. murag Siya si gyud- Mark yun, then gi-add niya si Therese og si Oo. Kanata, then mo to sunod-sunod na siguro. May akong hula. Oh. Wala na mo nagipangutana pa. Pangutana na to si Mark. Kung siya ba gyud Kung siya ba dyan or si Kuya Bricks ba? Di pangutanan ako sila mga kuan ni sense kay para makabulog gyud kay usay mo ka na sa mga online mo gyud ang mga makita nga mga topic dito ba. Pero baliktad dito sa kuan. Nganong nakaingon man ka nga ning baliktad gyud inyong kinabuhi itong nawala. Ay kay lahi ra gyud like financially. Kay of course like prinsesa, Princess, oo. Tama jud kan kanang princess gyud ni mga pangalan bagay gyud sa imo kay dapat ginabagayan na sa nawong eh. Kay ako kay di gyud ak matapat ko ma princess kay daghang mga suko. Melissa. Melissa. Demure. Kuno ni Queenie, daghang pumasok ko, dapat Melissa lang gyud. So Sa ganito, sa financial gyud daw na. Oo, financial murag kay di baligya na ang business kay murag solar manggod. So murag lisod kaayo siya sundan. Sino bisa solar? Yes, solar company. Bago ra pud mini open og lahi nga branch sa Bohol. So parang bundak and then biglang after 3 months muto nakabalumi nga na cancer si daddy. So murag dali pasos kay tanan damuto ni ang daddy nga dili kaya kay first year college papud ko lisod kaayo aralon ang kana mga sa solar Mga complicated business, kayo oo. complicated kay siya sumutong kailangan gi-let go so dako kaayo sumutong dito namin yan si mami na walay work housewife so always taking care of us kami ang job kami ang work sa akong mama so inga na gyud like lahi ra gyud nga kailangan ko mag-adjust kay murag wala ko naanad pero na ako sa part na okay ra ko akong manghod akong gihunahuna kay like niya naman ko nga okay ra ko kay murag lipay man ko nakuha na ko tong allowance mangingana pero dili ko ganan nga maghunahon ako mangod nga hala nganong si ate sa una ingani pero nganong murag ako murag maglisod murag kana mangingana ba dili man siya like grabe jud nga lisod pero kanang wala na minaanad sa certain lifestyle Tinod na nga isto kay daghan bitog mga kinabuhi bitaw sa una nga kanang nagsugod pala imo magpapabuhong pagka sila dato pagka imo pa ang kamanghuran bitaw ang mataymingan nga luoy kayo nga mapobre na ang pamilya. Dira na bitaw mga kamanghuran naka paita na ko uy nganong karon pamangyan ko nabuhi nga di man dato sa mga magsipapa. So dito ka na luoy sa imong mga sa akong manghod sa ako jo manghod niya si tagani niya mahilig kayo sports
tig motocross, tig ingana. So, mga mahalon kayo, Mga sports niya. Okay, sports. So maogi pero kay syempre mo pud yang ganahan, mo pud yang goal niya, murag naanad lagi nga og unsay ganahan makuha. Oo. So kailangan pa nimo pasabto sa nga dili na parehog yun sa una nga ug unsa na imong kuan. Kailangan mo hulat sa kadali nga na kay mag-budget. Nya kayo sa gay mo ulo. Oo. Kay manghud. Manghod lagi. Nga naanad, nga naanad, makuha tanan oo. oy. Ingana ba imong anak? Ingana man. Sila may Stella, May lag isa lang Stella. kasi isagsigahan na ako mataan ako. Saman. Hadlok lang sila. Wala So, so, kami ingana nga siga-siga. wala nga nang sigasigag Wala mata. nga may siga-sigag mata. Muhilak ako mama diha no makabalo. Ay, Nay problema. wala na kanihilak na ako mama. Mauna ni or like storyaon na may ni daddy nga. Oh, what happened to your mom? Ay, patay unsa na pud niya among nabuhat. Mauna ni kay gahilak na ako mama. Pero katbayan sa kato nga panghitabo nga imong papalagi na ingana lagi. Mo to nagsugod nga narbaho na ka. Dili pa pud kay eskwela pa man ko. So, first year college, as in eskwela lang, pero naman pud ako lola, buhay pa ako lola sa mama ni daddy. So mo pud ang help namo and then ang brother pud ni daddy. So naara mo boy support pero lahi ra gyud ang sa maikugpug ka. Kay murag layo pud sila, dayon naapod sila ilang kinabuhi niya ako lola kay gulang na she's 99. 99 years old siya karon buhi pa. Ay, 100 grabe. siya January. Oo, lagi 100,000 sa kuan ba? Gobyerno ba pag makukuha na? Sa Pilipinas wala ko kabalo sa Sa UK. Amerika? Murag sa UK murag letter siguro from the king. Di ko kabalo. I-confirm na to na. Letter Pero lang, 99. wala check eh. Pwede check din. Ako ang ngalan. Pero wala pa rin mo nakita si personal imong lula. Ay, ako lola, sige siya anhi. Sige siya adton. Di ay sa Dumaguete. So, mo bakasyon, 3 months, 2 months, kuyog sa akong lolo pod. So, sige makita or makita mi sa Singapore, nga na. So even though na prinsesa ka nga gipadako na naagi mo kapait kay di magid nobody's perfect man gid ang life. no, Diyo. So naagi man mo kapait yung tanga ka lang di magid kay pait sa tuwa. Pero dili pero sa ilaha iba Lahi ang naandan. na pait naman kay to sa ilahang panahon sa ilang life. So di ta pwede mag-judge. Pero dito ka naging mature, naging responsible. As in, like, dito jud ni para nako ni sugod jud akong kinabuhi jud nga dito. So, munang pag-graduate mo gud ako. So, financially supported education-wise sa akong uncle. Pag mo graduate na, kami na bahala. Ingana ang protocol sa among pamilya dito. So, mutong pag-graduate na ako, as in, dito na nga, ay, okay, sige. Mangita niya akong trabaho. Pero graduate ko 2023, dito na ako nasuot trabaho. And then, di na ako mga yung kwarta, dili na ako tanan. Ako nagyud. And then, Maunang diri ka matag na. sa Manila nagtrabaho. Dili ko sa Manila. Pero ni po kong Manila kay tungod nga lagi akong ex. Nagka-cancer. So, nianhi mi diri kay magpa-chemo treatment. So, wala gyud sa plano ang muanhi kong Manila. Oh. Kumbaga nag-fall into places Yes, lang marag tanan. nag-align lang jud ang stars for me and plano ra jud siya na Ginoo. Di ba, Soy? Ay, di ba, Soy? Grabe nga pag- Nakwento mo gud ako ni kapag Binsoy. higugma. Oo, maudik tong nagdrama-drama ka sa kuha sa kato ako imong kuan. Imo nasukot jud kasi imong ex kay tinud anay dito nga na feel nimo. Ala, grabe kayo. Siglang taon nila usab to. So na fall into places tanan. Tas mo to nagtrabaho ka kay nahiringan man ako nga nagtrabaho daw ka sa isa sa mga sikat nga mga magazine something. Yes. So in fairness no kanang kugihan jud ka sa pagpangitag trabaho para matabangan imong pamilya. Oo, nag-align ra gyud tanan para Nag-align. nako. So prayers lang gyud kay mo na ni kung wala man po koy mabuhat og baning kamot ko kumayo, kailangan pud ko na faith. Muna 50% ako nang kayod, pero 50% si Lord na ang gatrabaho para Mo na yung nako. pinaka very Ano yun? the best. Ikaw pod Binsoy, unsang oras imong ROTC? Mo na ako ROTC. Si Binsoy ba kanang dagan ka giagian nga mga racket. Lagi tay daghan kayo. Mong giingon ganina sama sa mga kanang kuan. Naay minabalaan nga ikaw daw para mapa-eskwela lang ka gihimo kang driver sa imong teacher. Oh, dira gid. Ag college ko, munang napa-eskwela pod sa ako, gitabangan ko sa mga teacher nga mag sideline lagi sila, mag-driver nya, mangumpra og mga stock sa Eskwelahan. ilang sa ilang mga pagkaon kay tong isa na ako ka teacher naman to yung murag karinderya small business but small business pero kaya ra pod munang digto ko na buhi pod sa pagka-college nako wala na ko pangayo sa akong ginikanan muna. Ya, ikaw gahatag po ka sila ha. Oh, gahatag ko kung na ako ginahatagan po na ako sila. Mao daw kung tabang po kong teacher nga nitabang sa ako magpa-eskwela sa college kay kung wala sila nun undang nag-eskwela kay di man gyud makasustento og unsa. Akong ginikanan kay medyo gamay ra man og kita nya upat biya mi mag-igsuon daghan kayo. Mo ni mga classmate nako sa una nako ingan nga mga classmate sa una ba nga kanang di gud maning kamot no di gud maka-eskwela. So naabot mo sa point nga kanang kanisang ikaduha ang gipaskwela na kani ikatur dis ipaskwelahon kay walay kwarta si mama. Oh, wala. Wala mi nakaabot og ginan na kay akong mga manghod, mga desidido mo pud mi eskwela. Graduate na sila tanan og grade 12.
Grade 12. Sobrang Grade 12. mo tong pinakabasa ng Grade 12 na 12. natunggan. Kaya di ba, dapat 12. Mo mo dry. Iya kay 12. Basta kayo siya. Graduate na sila grade 12 pero ako na lang ipadayon og college kay di naman sila maka-eskwela og college pero naningkamot pud sila nga makapangitag trabaho para maka-eskwela og college mo to na nipadayon ko sa pag-eskwela og college para kung mag-graduate ko sila na pud akong pa-eskwelahon unya kaluyan sa Ginoo kay nakasulod man mapa-eskwela na ako sila kung kaluyan mga kwarta. Nakasulod sa PBB. Oh. Pero wala pa kakagraduate ng college. Wala pa. Third year. Third year. college. Pares na kaya ako nung mag-graduate tayo po ko sa una. Nasulod ka, PBB. Napagsulod ako PBB, kanang dito naman. So, di na kita. Kailangan namin ito, mama. Hindi, pagkano ito. Nakakadiri, Oo, na makadiri. Ganun, mama. Makano pa makadiri. Manglisod pa. Manglisod Balik pa pag ganito. pangupya sa imong classmate. Pasunduga ko dara. Diri sa ako. O, di na. Uy, pero dili dapat na magsundog-sundog ha. Lagi. Kami lang. Dili. So kana nga mga racket, nag-try mo ba ka na mamaligya sa eskwelahan sa una? Oh, sa una high school ko. Naligya og sa fried siomay. Kana makita gini mo kung jazz ko kung sa gid siya ka Oo, madiskarte grabe. yun. Bisag sa sulod sa balay ni Kuya, madiskarte yun. Kita gyud ako Lihukan sa yun loob. pud kaayo siya. Kugihan di ay dili lihukan. Oo. Sayo. Grabe po dili. O gani ako tama ko sa nila ako ang earrings oh. Usama na akong earrings. Oh, di ba? Gripo. Ay, gripo. Ay, kusina. Favorite naman ang kusina. Oh, gripo gini kaya naman. Padugang tag tubig. Gripo. Oh. Kaya nagsige Muling lami ang tubig. Kagara. Alam ang tubig ka nang gulat siya. Kani na sige katubang og gripo sigo ka sa plato nalagot ko ani kay Binsoy. Pero kani ato na pag istoryan ang iyong pagkamagulang sa eskwelahan. So na ba mo yung mga sinati sa una nga kanang pakita gyud ninyo nga magulang gyud mo nga inyong manghod ing ani na iyong manghod nangaytabang sa inyo ha. Kaya ako sa una ako manghod sa una mangaytabang sa kuha. Kay kana lagi na mga away sa eskwelahan. Oh, inana yun. Di ba nga na napakay nga na sa imo sa eskwelahan? Napod. Oo. Wala ko na sa classroom. Giaway ko dito. Ano dayon pero ayon yung sunduga. Pero wala mo ko gapangaway pero panagsa. Sabahan niyo mo asaman. Asaman. Ano nito? Mas dako pa din kuya. Oh, Okay lang. pinagsayloay na lang mo. Hoy, pero tinuod ba na? Oh, bitaw. Ay mo mangol bagilak pa sa imo. Giaway ko. Dako sa may nag-away sa imo ha. Pagtaon sa magulang, isugpo pa magulang. Uy, mas isog pa man sa kuha. Sige, isumbong na lang nato kay teacher. O, di ba? So, yung nga mga experience sa mga magulang ko. Ikaw, Wala, kaluoy sa Diyos akong manghod. Wala mo po siya kaaway. Kung ano dyan, sporty ako kay siya, mga babae mo chat lang nako. Ay. Kay broken hearted daw sa akong manghod. Hindi na ako manghod ko. Ano na magbahay bata. gwapo man kaayo buyag good. Uya. Maunang, naay mo chat ako, Ate Jess, kanong pasakit kayo imong manghod. Huy, ino ko bata pa mo, pero sige. Mga ingana lang ang kuan sa akong manghod. Dili man po siya bulyagon good. So, maayo ra pod kayo akong manghod. I'm sure daghan nakakrasi imong mga manghod sa eskwelahan. Muna daghan sa gipahilak. Di ba mo na pag mga gwapo para bata para daghan nagpahilak ko sa eskwelahan ba kay gwapo kaayo ba? Bulay og kayo. O bulay og kaayo. So imong manghod, kuan sa crush ng campus pud siya. Kaya football player, tayo niya, nag-volleyball pud siya, sporty gid ako manghod niya. Makuan pud siya og malambing manghod pud kayo ako manghod good. So kuan pud siya ka ng private school. Kani private school kay mga plates kay mga uniform ba kanang pinaanag sa inyo ano. Oo, kay stricto kayo, na-receive sa uniform, bawal, na kailangan ilisan. So wala po may face nga banda kay bawal kay dili part ng uniform, tapos dapat ang alot, tsakto, ang sapatos, ang socks. So stricto gyud. Ya, so wala gyud dapat motubo kay kanina sa public school, pahakan mo ni diri dapit pahakan mo di kanaan gyud dra. Wala. Kailangan pa, nami one time nami classmate, gahi gyud kay siya ulo, di kay siya magpaalot. Taas na kay siya buhok. Ang gibuhat kay gihatod siya sa among principal sa paalutan. Para lang maalutan siya. Principal pa din Principal na mo. Kigitawag naman siya sa principal. Oo. Kaya di naman siya mutuon. Tanan niya, di na siya katake og exam. So, mutong, gihatod siya dito paalutan para makasulod sa balik para mo exam siya. So ikaw bilang ate, makusa po imo ko ni mo ma-feel siya nga piste mi ako manghod in tawon. Ay, ako manghod doon. Mami na magyud pud siya. Sa imo ha. Ni mami pa, bata pa man mi ato, elementary. Mami pa siya mami na, ano to. Kiko ano mamay, sige ano ka, kay palitan ti ka og, ano, may mga ingana. Kasi mo ganahan kagkuan, chocolate ganahan kagkuan, mga ingana. So, sige, ako manghod. Ay, sige, mami ganahan ko sapatos, pwede ingani. Na may mga kuhit-kuhit sa kilid. Muna maminaw rapod siya. Nung pagkadako na, dito na siya, hindi naman siya maminaw sa kumama. Nako naman siya. Sa imuha na Nako siya siya mahadlok. Samantang pagkamatay gyud ni daddy, nako na gyud siya. Kaya marag nahadlok siyang daddy niya, nawala si daddy. Marag nawala tanan. Yun sa manin mo pa siya para mahadlok sa imuha. Ginasarya niya, og bunaw ko, no gyud siya.
Kay si Mayog mo no, then hilakan ra, musugot man. Sige, kay mama, lahi ra gyud pod. Oo. Ang mama niya, mo ko kabalon si feeling maging mama. So akong feeling, ate gyud. So ako gyud ang mangisog. So bingo ko no gyud. Mga na ko maghilak. Ay, hilak ka na, mundang ra ka kay kapuyon ka. Ay, No gyud, strong mo ka nang sa ate. mahadlo. Mo nang top love jud kay si ate. Tough love na ko niya kani kung dili na ni madala kay murag ako man pud ang mas stress ra gihapon. Correct. Og makuan, masakit. Mag tough love ka kay samot mo hilak, samot mo sumbong siya. Unya kami mo pud si mami nga kailangan na. Ingnon po ko sa ko uncle na kailangan na niya kay para ra pud na niya. Correct, kay lalaki biya siya. Puhon lalaki. kaluyan sa Ginoo siya biya ang mag-leader po siyang pamilya. Oo, mo pud akong giingon. So mo nang ako siya inon nga ako pasalamat ka nga na ako gagay di mo kay ako walay gagay jud pud nako. Kay ako biya jud ang magulang na. Oo. Like nami magulang pero sa UK man siya, wala siya diri. So wala gyud. So tanan artista ko nabalaan, ako ipabalo nimo kada po koy mga barkadang laki. So kabalo ko 4 years na tong gap. Kabalo ko lang imong mga binuhatan. Ayaw Ako ko anong ginagi. giagian? Ginagian na sa akong mga barkada. Nauna pa ko ana sa imuha. Pakagahon-huna kabalo. So ikaw gid ang yang gikahadlokan karon Ako jud yung kadlok. Ikaw mga mangudi mo bingsoy. Na Hadlok nimo. hadlok ba sa imuha? Wala to kahadlok ang manghud sa ko ate. Ngano Ako pa'y mahadlok sa ila. Ano ba? Kay awayon ko nila, muhilak man ko sa ila. Ako pa'y masumbong sa akong mama. Sis? Okay, pinanangga man to na ako ayong mga manghud. At kusukol din sila sa imuha di ay. Musukol to. Ngano man? Ano na ko sayo sa buntag, Sabado. Sabado, may klase ana. Nya, tulog pa ko ana. Tulog niya. Na may hugason niya plato. Nya, mamukaw na ko Hugason sa ka na iya. hugason yun, malagot ko ng hugason ba? Mao gini makasira sa pamilya. Pag ginaawayan na mo, perminti. Hugason na plato. Nya, Drew, unsa mata sa hugasin na tong plato dito. Masuko na suka. Ikaw sa panghugasan yung plato. Ako lagi na hugas gahapon og plato. Ako na mahugas og plato para tandagan og yayo kay mga pinanangga man to nako nga mga manghud lami kay Bang. Pero di gini mo mahimo. dili gyud. Akong kuya bitaw di bitaw tumamong na lang akong kuya. Pero kanang plato gyud mo gini makakuan. Makasira sa pamilya gyud. Kaya away ang mga kan. Nagtingala ka nagbinulanay na tungod sa plato. Wa na hugasan. Oo, pero ang kamanghuran gyud biya ang muhugas ana luoy bit ang mga kamanghuran. Pero kani kay na istorya naman to nga yung paging kuan ba kanang kinamagulangan sa inyong mga manghod. Siyempre karon dako silang part sa inyong kinabuhi nganong ning sulod pod mo sa PBB. So nganong ning sulod magid mo sa PBB? Abri Okay lang manggod ako, ni baka- sulod rabi. Abri Ni abri manggod ni abri sulod na lami din. Wa na mi gipagawan. So murag bata pa jud ko, samot na sa time na naa si Beauty Gonzales. Ay, Beauty. Tama? Beauty Gonzales. Oh, di ba nakalimutan taga Dumaguete biya siya niya ni sulod sa PBB. Madatuon mo mga gwapahon, mga taga Dumaguete, oy. Oo. Oo, pero dito, so nakakita niya nga sunod sa PBB. So tanan akong pamilya, nga na si mami nga, ikaw niya sunod na, mag-PBB niya pug ka. May nga na, pangarap gina sa kumama nga mag-artista. Mag-PBB. Mo dyan na ang dream sa kumama. Pangutan-on mo, moingon gina siya nga, ay, mo dyan ang ganahan sa kumama. So mo nang bata pa ko, naana siya sa kong una pero naagod tag Dumaguete. Unsa god niya layo kay ta sa Manila niya. Wala po ko'y plano nga Oh. moanhi sa Manila kay kanang kanin mo nga grabe kay ang traffic sa Manila, grabe kay ang competition. Murag og na ka sa probinsya murag scary kayo siya nga. Manila, scary kayo niya. Dahil kay mga dagko nga mga tao. Oo, mga niya handog murag lipay na ka sa ako, lipay na ako sa Dumaguete, comfortable na ako life sa Dumaguete. So murag hamo ato pa ba ko dito ako kabalog unsa akong buhaton. Murag naa kay nga na ba. Unya kay murag giplano ra gyud pug sa Ginoo nga naabot ko sa Manila, nagingana. Naara jud ko sa tsaktong oras kuyog sa mga tsaktong ang tao kay sila ang akong kuyog. As in, like, ilang yung inatala audition tanan niya ako. Sige mo kuyog na lang ko. So, kuyog na ko. Wala dyan kayo mga plano nga ka nang. Wala. Kaya mo pan desidido man jud kayo bahalag magkinaunsa mo audition jud ko. Wala. Ikaw sakto nga tao, sakto nga mga pagka-push lang ng gamay. Sige mo uban ko. Sige, sige kuyog na lang tayo. Nga na, unya kay dili na unta ko madayon kay sa work busy kay ko whole day ako ay ko mga bata nga ito. Kaya I shoot. So nakuhala kapoy kayo din sila nga magkita dami 12 a.m. Yun nahuman ko 9 p.m. sa trabaho. Kuhala matulog sa kunya gikapoy na kay ko dili na lang dagay ko. Digay na mo ko sa akong kaban dili kwaon ka na mo, 2 stops ka na mo sa sakyanan para makuyog ka. So, stops. Kanang so kwaon siya, susunduon siya sa sakyanan, then ako sunod. kablo-kablo ka na, And then, oo. oo. So ito stop para lang gyud makuyog ko. Sumuto ni anak ko nga, kay if ako ra gyud to, Kani dili mga gyud ko barkada madayon. na sila dire? Dili. Ang barkada na ako nakuyog sa acting workshop. Kaya workshop. Sila gyud ang desidido gyud. Ako, sige kuyog na lang ko. Pero yun na ako, daghan kay mo audition. Mga gwapa kayo, mga gwapo, mga talented. Murag, sige lang, pero wala may mawala na ako. Kaya katrabaho ko, wala may mawala na ako, sulyon na ako.
Mo na to siya na ako sa balay ni So, kuya. mo ni first audition gyud mo. First audition gyud, as Swerte in. nimo kay uban nakapulo ng audition pag mo kasulod sa balay. Buto, makakulba gyud siya pero ako nga first naman po din ako ka makadungog ko nga this is my third, this is my fourth. Kala grabe. Ni ko sige ra first wa pa mawala nako og anang dili ko madawat or madawat ko. Thank you Lord pero wala okay lang. Pero kulba gyud. Kulba gyud. Unsay unang gipangutana sa mga Big Brother? Brother, ni Direk Loren, ni Direk Loren. Ang ipangutanan ako pula or puti. Mao man ang gipangutana. Yeah. Unya kay ni anak ko nga basig ako jud ning amahan ko anak ko. Favorite color man sa akong amahan pula. Unya murag pag naadyo pula, as in siya jud ako madumduman sa sakyanan mga ingana. Pula gyud na favorite gyud sa akong dad. Sumutong of course pula akong giingon. And then ako guys, it's empowerment also when I see red, it's love, I feel empowered when I see it. You have to be strong despite everything. Sumutong Inglesan nimo si Direk Loren mo to napansin ka niya. Ni bas normal nga pagka-English ni, paspas kayo niya. oh, sumuto, mura na, pula or puti. Sumuto na yung sound ako muna na, huy, ginoo ko, pula or puti, nagipangutana. Wala man like, introduce yourself talaga. Oo, nga. wala. Kaya dali na, kadagan biya kayo, first biya, novaliches ko. Wow. Sa first At na na, ano. baliches gyud ay para sa Oo, audition. dito gyud. Mutong naabot mi sa novaliches. Ay, niyato pa ni stop pa mi sa balay sa kong amiga. Kigikuha sila, usob, dayon. 4 a.m. inaabot dito. 4 to like 11 p.m. Hagardos Versosa, nakaayo si Hagardos Ay girl. Versosa. Grabe, nakaayo. pero tanawa nadawat jud ka first audition pa lang talaga Grabe. naana na Thank gyud you, Lord, just kaayo. Ikaw, Soy. Oo. Ikaw yun sa pag-audition. Thank you. Kabalo ko sa Jensen ka nag-audition. Oo. Kaya dool man, dool ko. Dito, ang plano ginako ato sa una, nakitaan man ako to sa internet, ala mag-audition. Wala sa una never gid ko nag-try audition sa mga para sa TV show. Nya tunga time na to kay sakto pod akong barkada sa criminology, gihagad pud ko niya mag-audition nya. Naman siya motor. Nakisakay ra ko sa motor nya. Biyahe mi pa Jensen. Biyahe mi isa ka oras lakaw mi dito nya. Nag-audition mi. Unya kataw-anan pag yun kay una nga first na ko nga audition abi na ay first level na ko ang gitong tunga abi na ko wa ko nakuha niuli na ko sa amua Nabuang ka. Oo. Niuli ka sa inyo. Layo pa yung biyahe ninyo. niuli na ko sa amua unya gitawagan ko nga ano, Asa ka? asa ka unya So wala pa kakaulig yun. Nabiyahe pa lang. nakauli na gid ko unya pag abot dito nitawagan ko totoo sir ana unya gibalik na pud ko dito sa Jensen hasta nga diretso na ko dito na akong kabuangan na puro na ko kabuangan akong gihimo dito nalingaw ko wala ko expect nga makasulod ko sa balay ni kuya. Kaabi lang nimo kanto dito lang ka mga ganito Oo, lang oo. paspas lang kaayo. Pero Anak karon lang. tanawa ikaw. First audition po nimo. First pod Ay, mga first, grabe, good ka imo, hindi good mo basta-basta. Pero kani gamay na ako pangutana lang sa inyong duha. Kasi first impression niyo sa usag-usag katong unang Ay, pag Simba ko. Kani kulit kaayo sugod pa lang. Pagtangtang magod ako, akong kuyog, si JM, ako din siya. Kami ang batch nga kuyog. Pag tangtang, hala, galukso-lukso na siya. Inga na siya ka-excited ni ko, ay, kani, kalog yun ni siya. buang Grabe gyud. Oo, grabe gyud. Dito kay Bisaya po di ay siya. Bisaya, Maog oo. gyud di ay pod. Grabe. Kasi mutan nimo siya nga bisaya pud siya. Ikaw sa imong na first impression. Oo, sa imong first impression. duha man sila ni JM no ano murag breaker holder gani daw ko sa ilang duha kay nana man to sila nakit-anay silang duha ana unya nakitaan ko ni Ate Jas niya nana man ko nana man ko kinsa may buang-buang ni sulod dira ana kalito unya first impression ako kay Ate murag yung angel Oh, gwapa kay siya buyag. murag angel pa ani nila oy unya napagito isa nga pogi kaayo murag si unsa si Coco Martin. So, wait, so makita niyo mo silang duha ni JM nagkabulo jud ko nga na isa spark sa ilaha. Oh, wala po ka balong kung naiunsa sa ilaha pero unsa perfect Perfect, pod na maging perfect. Perfect pod na maging unsa. Nga maging kuan sila puhon kaloy Pero ikaw ito na sorry lahi ni siya wala ni question pero yung sa imo pagkita nimo ka JM sa una. Anong first ko Si mo siya? Enchong magod ako nang nakita. Magtantan ako na si Enchong sa likod. Ano ko, ay, nagupo ni Enchong. Ay, kami mo to nagkuan sa nag-welcome sa ilaha. Oo, si Enchong ang nag-welcome. Ano sa tayo pa Si JM. O sa first impression nimo kay JM? Ay, hilumon. Hilumon siya. O, kay Murag, yes, Martin. Lang ko, ay, hilumon lagi kay ninyo. Pag ano ako sa kilid, kani sabaon yun siya. Pero nakita siya nga murag na siya spark kana siya kana sana kana mo ana siya mo nang magana spark yang pagtanaw sa imo ha. Napili nga na biya di ba kana mo tanaw pa lang ka. Di ba magpapil man mo na wala pa lang nahilig yung tanaw sa kuha. Ganyan na pa kani, ni Jason. Nanata sa tong dakong problema basig asar tam adto ba. Karon kay
Kay kanina atong akong problema, mao gid isa na atong sulbaron karon. Kay karon kamo nailhan magyud mo nga kanang mapinanggaon, maayo kay mo suporta sa inyong mga manghod. So karon ato aning sulbaron pinaagi sa inyong pagkaate o pagkakuya. Nya karon pakita gito kung paano mag-react sa ingani nga situation kay ipakita nato diri nga ako ang inyong manghod. Sige. Bisag mo ra kog balod. Di ako inyong manghod nga kanang mag-acting ko sa inyo ha unya. Unahon sa ko si Ana. Tapos sige. kanang kung unsa nyo pag ayaw mo ka kuan. Di man ni acting normal gud ninyo kinabuhi Lingaw, nga. lingaw. Kay mo manghod ba na kay mo manghod nga babae. Oh, na. Si ako imo manghod nga babae ako magsugod ta. Dili ta mabunot sa tuang fish bowl. Oh. Kasi gusto niya fish bowl or kanang bowl sa CR. Okay, dire. So aton ikuan dire bunuton dire Sa kung letrang... dalit tara bingo. Atong bunuton dire kung unsa ang sitwasyon unya. Dira ra ka mo base. React. Mo base ko kung unsaon mo pag-react kay mo manghod ko ingani manghod niyo. Okay, unsaon nimo pagpasabot sa imong manghod ang pag-compare sa inyong duha sa mga tawo sa palibot. Okay. Sige, ako yung manghod ha. Sige, lights, camera. Ako lang tanan no. Ikaw, action. Action. Kuya. Saman. Kuya ka nang nagaingon sa kuha ba nga kanang nalagod ko sa lang kay ginaingon ko nila gina-compare kitang duha ba. Ha? Ano i-compare man ta nila? Kay ka nang mas taas na pag ilong gamay sa kuha. Ako ilong Ay tuwa na. Kay imong ilong unique man na. Gatag mo na sa Ginoo sa imo kay unique. Ikaw ra nay ilong nga inana sa kalibutan. dili ka mo to ana kuya. Ayaw lagi. Tanawa oh. Wala pa kay alas bay. Oh, bastos mo kay ka kuya oy. Hindi ko mo to ana magkatik unik mo ba? Ayaw to, tanawa. Igsuon lagi ta oh. Ay nga nung taas-taas makag-ilong di ako ngano nabilin mo kung ganap pa ilong Kay ani. pagpanganak manggod sa imo ni mama, nakulangan sa pag-utong. Ako kay diretso man, ikaw nasangit pa man ka. Mao nang ni ana gamay imong ilong. Aso Sareyo ka bala ka. God loves you. Salamat kuya. Gadagan man nimo ang Ginoo. Isa ra man ang Ginoo. Ginoo. Hoy, palakpakan nato si Bensoy. The best. Kaya iya jung gipakuan iyang gikuan sa iyang manghod bag. Iya jung gi-explain nga kanang pinangga ka sa Ginoo. Pag moabot niya na gani ang atong explanation sa imong magulang, luoy ni jud kay ka. Wala nagpalaban na gyud sa Ginoo. Ginoo na. Naabot na gyud siya sa kataas-taasan na gyud siya. So, okay, salamat Bensoy. Amay nga pagkakuya gyud no. Next. Training guys. Na-pressure man ko ato, uy. Ikaw Ako may mabunot. Anita sa pink. Sige. Akong basa be para dito sa pink, lalaki ko no, kay lalaki man yung manghod. Magtas-tas. Mananghid nga mulaag ang inyong manghod pero wa tugti sa inyong ginikanan. Paunsa man nimo siya tabangan. Wala gitugtan sa iyong mama pero ikaw mananghid siya sa imuha. Okay, ako lalaki. Lights, camera, action. Ati, kanang lakaw unta ko karon ba niya sa mama ka di man ko sugtan. Pero sa imo na lang ko mananghid ti. Can I go out? Na, wala makagisugtan ni mama. Panganangin di daddy. Musugot lagi na sa daddy. Asa di ka madto? Di ko kang daddy sa imo lang ko ati. Uy, dili ko madto ko. Ikaw ra. Ano, di kay kamulakaw. Ikaw, bata pa. Muadto ko sa bar, kauban ako ang mga chicks dito ang mga kuan. So pwede ba upanin na ng kuati para sugtan ko ni mama o ni dad? Dili ko gikapoy ko. Ayaw ra gugalakaw. Ano, mangita pa makag-chicks. Dili ate ba, mantay lang yung kana ko ama. Wow, Di pa ko masugot. Nga wala. So dili ko ka masugot pag mula ka. Ay, masugot ko. Pero pag moingon magud sila nga dili, masunuring anak ko. Moingon sila nga dili. Dili gyud. Pero nanay nga experience imong manghod nga nananghid sa imuha. Nananghid sa ako ang gisugdan ni mami, pero ako ang wala ni sugot. So wala siya kalakaw. Ay, so, ang powerful. Baliktad. Mas powerful di ka. Baliktad. Mas powerful di kasi yung mama no. Kani. Kani, last na lang ni, last. Oh, si Binsoy na. Kani, duha mo acting ani, duha mo acting. Sige. Igsuon na pa. Okay. Twins. Nagreklamo inyong manghod na puro ginamit nga sanina ang gipasa ra sa iya mga sanina. Unsaon nimo siya pagsultihan? So manghod ko ninyong duha. Unya kanang nagreklamo ko sa inyong duha kay inyong mga sanina gipasa sa kuha. Sige. Wala. Sura po ani. Sige na nga, ako na lang po. Mamado ka. Ano? Ano man? Ako mga sanina ba kay mga kuha lang ninyo, mga inilisan lang ninyo ba? Buslot na kayo to akong shirt, kaya gihatag nimo ba? Tapos akong panty, kaya itong lustrit na imong kuhan, ate ba? Okay na naman side A ug side B. Sige lang, ato rin ang baaton diri tilid. Unsa man na? Culture pass bypass. Unsa? Naunsa na mga kuya, nag-English na mga kuya.
Mao na kay para ang among ugali mapasa pud namo sa mga dapat ang sanina ipasa pud namo sa imo ha. Hala, di ay. Oo, inana man na. Bisa nakita na to akong kigol din niya sa kabuslot sa Tanawa ang brief gani ni Lolo suot pa nako. Baon na ito lahat na si Binsoy. Palakpakan na to si Jazz o si Binsoy. Maayo gid ay sila nga pagkamagulang no kakabulog gid sila mo kan ba mo kaning atik-atik silang manghod ba. O karon human ang ato ang dakong problema dili na punta sa tuang additional questions kay ato ang atong mga Kulbaan man ko ani. atong mga kuan mong mga kuanizens gusto gid na ba ni kay bisag expired na ni siya nga topic lami man gid siya pangutan-on sa Bisaya ug lami po ni siya tubagon sa Bisaya so katong panahon nga katong sa PBB bag grabing trending gud ato kabulo ba ka nga grabe ang trending ninyo adto sa sulod I'm sure wa ka kabalo pero diri sa gawas murag mabuak ng TV oy gikuan gi-cancel ng PBB oy may nay nagkan PBB cancel gi anak ko sa kong Instagram ako po gi-cancel at Aaron cancel usa siya nakabulo mo cancel nag-cancel anay ning duha so kanang unsa imuhang nakuha to para sa imuha na ate ka nakita gid nako ang imuhang pain na sobra kong na-touch sa imong giingon nga nasakitan ka sa imong giingon para kay Fiang. And kabalo ka, naging selfless ka ato. Even though nga kanang napo kay nadunggan nga mga hurt nga mga ginaistorya ni Fiang, wala tini mo gi-mind because dito ka nagkuan ka dito ka nagstick sa imo nga na ate ko dapat ako gani ang magkuan sa iya. So katong during that time, unsa imong na-feel ato? Mixed emotion? Grabe. Una, wala ko kabalo nga nag-viral. Wala ko kabalo nga anything. Pero, of course, nanan ako, before pa mga pagsulo sa BB, nanan ako, ano dyan ang mga bashing? Ano dyan ang bashers? Inya kay murag, softy, biya puta di rin na fita. So, giandam gina ko kagli. Pagawas dito na ako na, hala! Ani siya ka, grabe. Nung pagkatong giingnan ako, then, okay, sige, ani gyud ay. Pero nung naa sa sulod manggod, murag, grabe mo tong tinuod yun nga, nalimot gani ko sa mga gipang-ingon ni Fiang towards nako nga wala na nako siya na process muna siya kung ginabalik-balik sige nila Binsoy na kay inom ko lang nga nasakitan man pud ka grabe man pud ang iyang gingon ko nga ha pero dili ako nga ang ate murag and grabe kayo nasakitan nakita nako nasakitan si Fiang so murag diha na kay moringon jud ko nga mas greater magud ako ang guilt always guilt and regret kay ma-forgive ra gyud nako ang anyone who hurts me pero pag ako na ang naka-hurt. Ang naka-hurt, dili na ako ma-forgive akong self. So, naadyo ko nga na, and of course, as an ate, parang lahi ra gyud mo to na ako na, grabe na ang pressure, grabe na tanan nga, murag na block out na ko, na murag wala na ko kasabot, na wala na tanan. So, mo tong grabe, konsensya sa tanan ni anak kung saan man ni, like Lord. Ako ba, gitong giingon po sa TV, to namin sa online nga kanang, di ba murag kag na-feel ni mo nga murag, nagkamali ka so at the end of the day murag gusto nimo at the end of the day decision gyapon nimo dapat ang mag-matter dili ang decision sa uban kay naingon man sila nga laban lang kaayo pag feelings nya katong nagsugod na kanya sila din nagfeelings sa daig sila Kani nag-feelings. so mura na kayo nga ay lugi ko na-feel ti ka adto gay di man gyud dapat kato imong plano Dili, as in like, akong original plan yun, og dili lang ako ang second, yeah. For some, original plan ako is, dili na ko musulti. Like, si Fiang na lang, kaya giinan ko lang, dili, kailangan na nato magpakuan na pug ka sa teens, nganong sige teens imong hunaw-naon, nganong sige ate nga ni audition man ka, ikaw ra isa. Nya nganong man nga karon na naka sa sulod, mas giuna pa nimo sila. So na pressure na ko tanan. Sumuto na nawala na. Ala ka nakadungog man ko nila hindi na nila Binsoy ano ko. Ha nganong karon naman na ninyo giingon nga pwede kanina to yung giingon. Sumuto ni ko nga if nauna lang sila nako, then naingon to nila. Moingon na ko nga ay okay raman di ay. Pero mo to na feel lang nako nga pero okay naman tanan. Wala naman problema. Wala na. Pero na-feel na dyan ako nga murag unfair. Kay murag nga nung if ako, bawal ko na like unahon ako ang teens. Pero pag kamo na, medyo okay. Okay na. Nya ikaw di na at least pod na-assess gud tinog maayo kay sa tinuod nga kinabuhi daghang ingana nga sitwasyon sa ato nga kanang ingana nga nagpadala ka sa mga ginaingon sa uban that's why na mali imuhang desisyon Na nawala ka. nawala ka nakalimot kasi mong core Yes. na ang core mo gid nimo buotan Muna ang man jud ka. importante. Nya nakalimutan. So muto ni ko nga learning curve siya dili ra nako.
per sa tanan. And I hope na daghan silang nakatunan kay murag karon like daghan po kayong bashing daghan kay nga na like dili na natutag dun like wala kay kebs na ta wala ra gyud happy lang gyud ta so pero i-understand mo na ko where they coming from kung Yes. nasabtan ba nila ang tibok Wasa but ka now sabok, wasa ka sabok. pero now sobrang okay kami ni Fiang. Okay. I left the house muna ning ko nga happy ko sa tibok na kong journey because nihawa ko sa balay ni kuya na okay ko sa tanan. Yes. Dito na. Oh. So, kanina lang ako, pinakalas na lang akong pangutan na talaga. Asa man mo na ako nga batasan, nga kanang selfless ka, di na mo gusto ma-feel ang guilt. Bahalag ikaw ang masakitan, basta di lang ikaw ang makasakit. Sa my mom. Oh. Parang it's super my mom na bisag unsay ginabuhat sa other people niya, mingon na dyan siya choose kindness. Wala man tayo mabuhat ang Ginoo nga i-forgive ta kinsa man ta para dili mo nga na. So, we have to be careful and nakita na ako na sa akong mama and bisag sa akong dad mo pud iya. So muna ning ko nga perfect lang gyud pud ang combination sa akong mga papa because mauna ni siya. Yes. Ako na. Sana. Kaya lang, last na lang dyan kayo. Kay kuan na lang kay Binsoy na lang yun eh. Kay katong paggawas mo gud Binsoy, kanang na sila ginapost sa online ba nga kanang kuan man gud na kanang sa tawag poverty porn, kanang kay tungod nga pahirapan di na mo ipik karon pan kang ira. Dapat gud kanang kuan ka dili man sa ing ana. Wala man pud yan, di man niya sala nga pobre sila. Di man niya sala nga kanang muna-muna ilang kinabuhi. Nagpakatotoo lang siya nga mo, di ba? Ikuan mo sarili. Okay, di alangan mo sulod ko dito nga dato nako. Ano mo sulod pa mo ko dito nga dato ko? Syempre, maningkamot pud ko ako apa. Kay pobre man ko. Ako sulod jud ko dito para dili man sa ang uban ni ingon sila nga ginagamit na niyang kahirapan para mudaog sa Dili, syunay oy. na. Dili man yan na kay mo nang tinuod na ko nga story. Pobre mo ko alam mo ingon ko dito sa sulod nga mayaman ko kay pobre mo ko. Lain pud nga mingon mayaman ko. Di lang mga ana sa dito nga basta sa sosyal sa mas masuko noon mo kay di man na siya bagay magsosyal. Oo. So careful ta ba sa ato ang mga ginaingon sa tong kapo ba kay wa ta kabalo ba nga kanon sa ipik ana sa ilaha. So at least na clear nimo nga kanang ingana jud siya, ingana gid kabuotan si Binsoy. Di gid niyo dapat na ikuan. Basig ka mo ang dili. Nangaway naman ang Nangaway na. O karon na nato sa ato ang kuan ni Sands. Okay. Kaya itong kuha ni Sense, sabay tulon sa laway. Kaya grabe na itong mga yaw-yawan na din. Kuha ni Sense. Gana. Kaning kuha ni Sense, nag-post na kanang kuan, kanang post sa atong social media niya. Dito nila, pwede nila ipangutana nila anything under the sun kung unsa sila experience sa pagiging kinamagulangan. O karon na ay nag-comment sa tuwa, daghan ni sila pero isa lang ato ang na-raffle. Sa raffle draw na to, siya na gyud ang kanang Na-highlight. Na-highlight kay siya. Naswertihan, Oo, siya naswertihan naswertihan. O kani siya, maone siya si Kuan. Kuan man, shout out to si Mika Tumawis. Si Mika. Tumawis. Salamat kayo sa pagpadala sa imong question. Question ba? Yes. Siya ay from Iligan City, Lanao del Norte. Idol kay mo niya. Iligan. Kamong duha ang idol mo niya. Assalamualaikum kay isa sa ato mga kapatid nato dito ang mga kuan. So kani ang iyang kuan stories is memories. Panganay memories niya maghatag siya baon siyang manghod. O siya ang tagahatag siya ang ginapagulit og baon siyang mga manghod. Na pag-abot sa kilahan ginaapod-apod na niya. Present sa school activities pag dili available ang mga magpapa. Di ba nga naman ang mga magulang naka-experience mga anak sa mga PTCA meeting kamo ang ginapa-meeting. Og awayon ang mangaway sa manghod. So mo kuan dito mo apas dito sa eskwelahan mo sugod dito kay para sumbagon kay sa to ngaway. So mao ni siya experience og shout out daw sa inyong duha. Shout out Binsoy to you. og, so unsa man inyong maingon sa iya kay Mika Tumawis. Para sa ko butan kay siya nga ate. Kay panagsara mga makitag ate nga apinan ang manghod sa tanan nga bagay og panagsara pud ang ate nga mag-provide para sa iyang manghod. So same pud sa ko kuya man ko no. Una ko'y kwarta ihatag nako sa akong manghod. Lain man ni kuya kay selfish man ang uban no. Nay kwarta ya, wa ko'y kwarta. Mana ko yan na nga makitaan nga mga magulang. Real talk ba kana labi ka na mga magulang. Siyempre na pa sila uyab man. Tinood. So kanang buotan gud siya nga pagkaate. Buutan yun. Ay, ikaw Nagpakamagulang gyud kayo siya. Maayo hope ma-inspire imong mga manghod nimo. Dili man ta perpekto tanan, dili ta perpekto pagka ate, pagka kuya, daghan kayo tang kakulang-kulang pero nakita na ko nga tanan nimong makaya imong gibuhat para sa imong mga manghod. Sa siya lang wala imong magulang kay
unsan tawag ani, like kunwari busy niya ikaw may mo-attend sa activities, dako na kay na siya nga tabang para sa mga manghod. Ako mga ingana pod na moments na mudulag soccer ako ang manghod, wala ang Mama ako ni mo. mama diri. So ako amo lang to niya. Lahi ra gyud pod nga ang feeling na makita na ko manghod, nga lipay siya nga na ako. Wow. So you're a good ate. Mika? Si Mika Tumawis. Mika Tumawis. Oh, Mika Tumawis, proud mi sa imo kay ulirang ate jud ka. Shout out to you. Og karon na ta karon sa atong ultimate yaw-yaw. So, atong ultimate yaw-yaw unsa inyong mga learnings bilang kamaguwangan nga kanang natun-an gyud ninyo og inyong gipasa sa inyong mga manghod. Kaya ako na learnings na ako sa akong bilang kamagulangan. Patience, grabe ang patience gyud oy. Pagka magulangan jud ka ang pasensya gyud mo kailangan gyud nimo tunlon ba. Kay wala jud laing mo tulon ikaw lang gyud para matabangan imong mga magpapa. So ikaw sa Ako ang pinakadako gyud ako na natun-an sa yaw-yaw ni mama. Magpaubos gyud. Kay panagsa mag-away man sa mga manghod niya. Ningnan ako naman, ikaw may magulang niya. Ikaw may nakasabot. Ikaw lang magpaubos. Yo. Asa nadala na lang pud nako siya sa laing nga tao na bisang ginaaway nako sa laing nga tao. Sige lang. Wa mo koy makuha nimo kung awayon ko nimo. Ako ray mas stress sa imo. Ha. Sagdan lang nako, ana na lang. So naging training ground nimo imong mga manghod. Oo. Ug karon ikaw gyapon nag-benefit sa imong natun-an sa imong mga manghod. Lagi. Ay, the best. Ikaw just. Pareho na apoy nga na ako mama nga kana magpahibos nga na. Pero murag ako na super katunan jud sa ako mama is bahalag awayon ka sa uban, ayaw lag panimalos. And just do everything. Good intentions lang yun tanan. Maura yun na. Ever since bata, and muna sige ako kung iingon po sa kumanghod karon. Kaya ba naman sa mami, kita na ka ang dadis case diri sa Pilipinas. So mambalaan yun kung sa iyong ibuhat kay upat na dadis case diri sa Pilipinas. Dili ka magbinang. So muna akong ginasigingon sa kumanghod na dili ra ikaw ang dadis case. Upat ta diri sa Pilipinas. So kung sa mo mabaton, reflection po siya nato as a family. So, munang, kalma-kalma lang. Pero enjoy, pero kalma lang. Do everything with I good love intention. it, oy. Bahalag ka ng awayon ka sa uban, ayaw pa ni Molos. The best yung kayo na siya. Daily gyud ato ng reminder sa itong usag-usag kay everyday ba masakitan bita. Pwede bita Yes. masakitan. So karon, karon, unsa ang inyuhang pinaka-favorite nga Bisaya na word nga kanang pirmi gyud ninyo magamit kay ako ang pinaka-favorite nako Bisaya word from our show ko so kamo unsay favorite nyo nga word nga Bisaya Gara. gara Mo na expression ako perminti kung nakoy makita niya kay friend ako nga naay siya bago sa nina. Kagara. Gra uy, ana. ang gara kasi mura pug kiat Oo. ang gara uy gara yung mga gara Oh, gara gyud. and experience mo na yun sa imong life kay ikaw gara pud kay kakaron nga naadjud ka karon sa PBB nakasulod jud ka Lalo na kung nako sa dance floor kay murag kung sa personal no. Unsama ko. hilom Hilom ra pero pag butang na ko na dimo dira sa dance floor gara gyud kay ko dira oy sayaw gyud ka Sira agyong minsoy. ikaw naman siya Ako, simba ko. Murag sige na ako ginagamit Oo sa nga, sunod simba sa ko pala yung gid siya. Oo, simba ko gyud na nakuha na nila. Mga housemates na tig-simba ko na pud sila. so na ba kay anak simba ko ako kay simba ko simba ko pakapila pala. ko anak Simba ko pala yun. Kanya kasaban pa ko naman. Usay, in Jesus name, simba ko pala yun. Oh, yeah. Dami ko, mami, daghan na good ana, uy. Ano ka, in Jesus name na lang yun. O, kay simba ko, kay murag, ay simba ko, I'll pray upon it na dili mahitabo or I'll pray upon it na mahitabo siya. Yes. So, depende na So, siya. duha siya. O, so duha siya. Depende kung sa imong gingon. Oo. Pero sa sulod sa bahay ni Kuya Murag, og Itali ni mo, murag daghan kay kung simba ko na. Naingon. simba ko because kabalo ka nga nagatrust ka kay Lord nothing kuan pa specific sa si Lord lang gyud imo gina-trust Yan na lang. daghang salamat Jas og Binsoy thank you kaayo sa inyong paghahatag og time sa mo diri sa kuan on one and I hope nga nag-enjoy ba mo Sobra. Sobra. Ama na na. Lingaw. pagbalik-balik mo diri Ano extension? Part 2. sa balay na lang ta magtapos. Ano sa inom? So salamat kaayo Jas og Binsoy. Thank you kaayo kay kanang kitagang gud miniyog time. Kani mo amo ang istorya karon na usog gyud na mas na advance ilang kuan pero nag-adjust gyud sila. Salamat kaayo. So, sobra ka salamat og hope and pray ko sa inyong career diri ang more blessings og more shows to come sa inyo basta magpabili ng gud mong matinud-anon sa inyong kaugalingon og kanang magpabili ang kakugi. Yes. Sa Mga pagtrabaho. pugihan man ang mga Bisaya. Yes. Kaya naman, Let's go. na ako ihatag sa inyo diri kaning pagpasensya na gid. Thank you Ana, very much. ang pinakakuan gyud na sa
siya kaningas kana nga nawang pwede niyo panghadlok sabi ha. Panghadlok niyo sa mga iring ug sa mga iro niyo dito sa inyong kwan sa mga ilaga niyo dira. Pwede na niyo panghadlok ha. Ano eh? Ala, thank you. Wow, budak na isda. Familiar. Ay, ngoro di ko kamlokin sana. Salamat kaayo Binsoy. Naba mo'y gustong pasalamatan ang inyong mga fans kay grabe jud kay ang pagsuporta sa inyo please. As in. Sige, Binsoy. ikaw. So ginapasalamatan ako tanan ng mga Bisaya dira ano sa Luzon, Visayas, Mindanao kung asa man mo nagatan-aw ron. Pag-amping mo diha to. Salamat gid kayo sa inyong mga suporta kanamo. So we love you all. Yes. Thank you sa tanan na suporta sa tanang housemates sa Gen 11. Grabe, ma-feel ko na mo inyong love. Continue lang ta mag-spread of positivity. Yeah. Mora man dyan ang importante. And Good shout out ko vibes. lahat ng gorgeous out there. Thank you so much. Continue support whether it's a shift or ako lang mag-isa sa mga Jazz D o JM Jazz. Sa Jazz Fam, sa tanan, as in tanan. Thank you, sobra. Thank I you love you kaayo. Ako thank you po kay sa inyong kuan more kuan ha unta mag-ayo jud mog suko diri kay mao na gyud na ang tinuod nga outside world na gyud ang tinuod nga real world. So please enjoy your career diri sa outside world. Og daghang salamat kayo mga kuan sa inyong pag-uban sa mo unta. Wala mo nangalipong dira sa among kapaspas sa mo ang bakba dinhi Amping mo kanunay hangtod sa sunod na pod nga episode namo diri sa One on one! Hey, hey, hey!